Halang. Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog. Kumusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ito ang binili ko kanina doon sa palengke ng Balingwan. Bumili ako ng ito para sa pato at saka bumili rin ako ng tahop. At kaganina na but-but pa jud maunang akong gibutang dana. Kay sayang pud kaayo kung di nato kuhaon ang nausik nga bahog. Nagpalit pud kog kuan pichay. Kaning pichay lami ni siya butangan sa kuan kana ang sardinas. And bumili pud ako sa PDP. Di ara nagpalit pud ko og PDP. Kuyaw kaayo mabut-but kay ngano nipis kaayo ang silupin. Magtipak ta karon sa kawayan kay ang dato sa kilid nakalusot ang pato. Ato na pod siyang tap-tapan sa kawayan. Si mama to as mama nanilhig na ay tubig dito sa aret na bugnaw. Inom ta sa tubig kay kuan wow kaayo. Buntag na buntag pa. Energy na ang atong katawan. Kuha tayo ng malamig na tubig dito sa tindahan ni Mother Marites. Ito ang mga paninda niya. May laman-laman ang kanyang tindahan. Ito na ang mineral water. Charot. Hindi ito mineral water. Tubig ito sa bukid. Kasi ang tubig dito sa amin ay mainom. Lukay? Unsa ang lukay? Lukay daw, lukay. Pusporo na diha. Grabe ka. Langka itong paminaw. Di ako gisingot ako maayo. Buntag pa. Nya. Pandak po na po nato ang mga patong nga nakabuhi. Kay nilusot man sa bangag. Nilupad man sila. So, ato na po silang dakpon. Kay para matangkal yun sila, no? Nya magkuha de tagkuan martilyo daw. Lansang. Kay para ato na dayon lansang ang kawayan. Asa man dari ang kuan? Diara guys. Dani na butang. So magkuha. Pati sudlay na adani na kabutang mo. Kabayan. Eto lansang. Dako ra pud ka ay. Katong isa. Naman ko'y mga lansa nga gipalit guys kay magpanday-panday ta kung unsay atong pandayon diri sa bukid. Ito dako ra pud kaay siya pero sulay lang nato na siya. Atong dugangan kay para hindi na tayo magpabalik-balik dito sa taas. Magpanday-panday na naman tayo mga sis. Eto laban-laban Japan lang tayo. Mother Marites here. Naglapog-lapog sa iyahang sinilhig nga kuan. Mga sagboters.
May nasi po awo no. Tigda na ma. Siya ro makalusot pag gitmudahan niya. Nambuno ta sa kuan, santol kay may mga santol na dito sa bukid, ting santol at saka ting marang. Kaya eto mayroon na tayong nakuha. Apat lahat ito ang nakuha natin ngayon. At magmukbang-mukbang na naman tayo ng santol. Kinagat ako ng sulong. Eto ay balatan natin at saka ang santol na ito ay bangkok. Kahit na ganito pa ang kulay niya, hindi masyadong yellow, may green pa, pero matamis na matamis ito guys kasi ay bangkok ito. Tapos na ang tangkal-tangkal ko, kaya kain tayo ng santol. Ano ba ito? Oy! Ebidensya! Hindi ito kiss mark ha, kasi itim. Santol-santol muna tayo. Magkuha tayo ng suka, tapos asin lang ang iparis natin, no? Kanya, halang, emal na ang atong mukbang. Papalawayin ko kayo. Halang ni siya, ha? Halang na halang ni siya. Huwag mong paratan. Here na, magbalat-balat na tayo. So, mga onta ninyo karon. Andama ang inyong kaugalingon. Naasa panit ang sustansya. Charot, sustansya. So karon, palawayon ta kamo. Kinsay mo kaon og santol diha, mga unta ninyo. Og sa dihang nahumantag panit, ready na ta para makaon. Hello, Emal. Nagkamuritsing-muritsing gid ko ay. Singot kaay ko. Dera mga onat ta. Kaon sa santol unya atong isawsaw. Atong sawsawan nga suka. Halang kayo. Sa una nagturon kog liso nya kay nabukog man giana ra bukbok ripok. Gawas ang liso. Kaon santol. Ayaw ni ton lang liso kay mutubo ra ni sa tiyan. Lisa joke lang. Parat-parat nga halang. Tamis. Baga siya damog. Samot na gyud kung mahinog ni siya maayo, no? Wa na. Ay! Kaon ta. Paningot kong taman. Humana ang tangkal, ako nang na dimpot. Di na sila makalusot dana.
Hmm. Kaon, kaon, kaon. Baga kay siyag damog. Halang. Mm. Nga. Mm. Halang. Sige ta ingon halang pero sige sad kaon. Hmm. Hmm. Mukbang. Gamay na ang kwan o suka. Mhm. Hmm. Halang. Mm. Mm. Halang. Halang. Mm. Last na ni siya. Wala suka oh. Mm. Finish! Grabe oh. Mm. Nang lambi akong simod. Inom din tag tubig. Yummy. Gracias sa Diyos. Nanigab ko. Eto guys, pinawisan ako ng pinawisan. Tumubo na naman ang aking sumpa. Kailangan na naman ito bunutin. Eto, pawis na pawis talaga ako, oh. Always condition ang aking katawan.
Katawan, katawan, katawan ni Maya Maya. Bitaw guys, ako mong sultihan sa update sa Mercy Vlog. Ang Mercy Vlog wala na jud ads. Grabe. Putol na jud ang iyahang ads kay dato ramang pizza dos ang iyahang limit for the identity verification. Unya wa man nato na solve adtong pizza dos. Karon wala na jud ads. Kagahapon akong gitan-aw, wala nay ads. And then pagkagabi gi-try na pud nako tan-aw, wala na jud ads. Kaganinang buntag gitan-aw jud nako gihapon, wala na jud ads. Kumpirmadong wala na jud ads ang Mercy Vlog. Grabe ang akong paningkamot ato nga maoki siya pero nagkamali lang sa jud mi kay abi man pud nako og nagka-istoryahanay na jud sila maayo ni Auntie Mercy og ni Auntie Gigit kay nayon man ko nga i-share nati kung naaba jud ID. Unya kay kato man ang temporary ID sa kuan national ID ang gihatag unya dili man to valid for Google AdSense. Mao tong nag-error jud siya. Wala na jud nako na recover kay alangani naman pod unya wala jud ni abot daw ang ID ni Auntie Gigit. Datong kuan raman pizza dos raman ang identity verification. So unsa na pizza karon mao nang wala na jud ang iyahang ads ni Auntie Mercy sa Mercy Vlog. Ug manghinaot na lang pud ko guys, dito na lang mo support sa iyahang kuan Mercy channel kay naaman toy ads, na okay naman to siya and ang iyang identity verification ato kay Jimbo man. So ako na tong na-apply for identity verification kay ang email sa Google AdSense dadto sa identity verification sa kay Jimbo adtong September 17 pero nasolve raman to namo dayon kay naa may valid ID. Ang katong plastic jud ni Jimbo nag-abot naman jud. Katumoy dapat jud i-apply sa Google AdSense pero kana mga PhilHealth ID dili man na siya valid pud sa Google AdSense. Pang support ra na siya diri sa atong kuan. Di ba diri sa ato Pilipinas pang support ID ra na ang kuan kana kana ang PhilHealth ID. Bao malagi to ang nagka-error man ang identity verification sa Mercy Vlog. Officially closed na jud ang iyahang ads. Wala na ads. Mabalik lang pud gyapon ng ads kung ma-recover na pud natong utro pero dili sa siguro ta mo focus ato kay something stress kaayo na. Stress kaayo. Bitaw dili sayon pud mag-associate sa kuan kana ang channel kay muna giingon ako sa inyo ha nga isa ra ka pangalan ang pwede sa Google AdSense. Di na pwedeng akong pangalan gamiton pa niya sa Google AdSense. Dili na. Akong pangalan gamiton pa ni Auntie Mercy, ni Lilin, or ni Utik. Dili na pwede. Kinahanglan ang akong pangalan, ako ra jud. Kung nagka-error siya, so pwede siya i-associate sa lain pangalan. Kay para pod kuan jud ma-solve ang problem kung nag-error. Unya kay wala naman jud ang Mercy Vlog. Dadto na lang mo sa iyahang Mercy channel. Support na lang kayo doon sa Mercy channel niya. And okay na yun ang sa kanya. Ang payment method ako na pod na enter dato sa iyaha. Kay before siya nga nilakaw, akong gikuan tanan ang iyaha kung unsay problema dato sa Mercy channel. So wala naman, waiting na lang ang Mercy channel sa pin. And then sa kay Lilin pod, waiting na lang pod sa kay Lilin sa pin. Kay ako naman pod na kuan ang iyahang identity verification and sa payment method pod ako na pod na enter. And then sana masuportahan din ninyo ang channel ni Otek channel, Mr. Gingayan Vlog, Leia TV. Mayroon siyang channel. Minsan makalimutan ko na talaga. Kaya laban-laban lang. Si Maring Inday parang nag-quit na talaga si Maring Inday for vlogging.
nag-focus na siya sa kanya mga business administration. And si Dayday parang minsan-minsan na lang din siya upload ng video. So, eto guys, yun ang mga kaganapan sa Mercy Vlog. Talagang sayang. Sayang na sayang lang ang paghihirap ko paggawa sa channel na Mercy Vlog. Sayang na sayang lang. Thank you so much guys. Hanggang dito na lang. Ay, sana hindi ma-skip ang ads. I love you all guys. Bye. Ngayon guys, marami man ang pichay. Ito, atong hation. Lagyan natin siya ng bangus. Imong gitungan ni ma ang bangus? Gilunod ni mo dadto? Kana, gani. Amang ulo na ni. Turar dito ko. Wala pa ni mo kuan na. Tusirot. Gihurot. Pataya. Ato na ilunod ang isda kay nagbukal na ang ininit tubig. Ilunod na pichay ma? Wala pa man ninaluto ang isda. Ilunod na natin ang pichay. Ngayon ay magtanghalian na kami. Nandito na ang mga bata galing sa eskwelahan. Si Koreana, si Iglot, ug si Mimi. Kani ang unahon pag taon ang bahaw kay para mahurot kaning bahaw mga sis. Mahal kayo ang bugas. Grabe. Ang balita kaganiha sa DXCC Cagayan de Oro, puro bugas. Sobra kamahal ang bugas. Ngano maniin tao nagmahal magmaayo ang bugas. Sa may atong buhaton ani nga magbarato ang bugas. Ang atong buhaton maglugaw-lugaw na lang kita. Kay mahal kaayo ang bugas. Niya ang tinidor nga balikog. Kisay nakarelate niya ang tinidor nga balikog. Sibog dito mi, plaster mi. Dana si Mother Marites. Ito ang ulam namin. Bangos. Asa ni mo nagikuha mga bangus ma? Membro si Mother Marites sa utang. Kaya eto, utang-utang. Tapos, ang dala ko na pichay, nilagay sa bangos. May natira na kuan, pichay, lagyan namin yun ng sardinas. At saka may karni doon sa ref, kasi nagkuha rin sila ng karni doon sa pinsan ko. Ato na igagaw sila itsang mano. Igagaw na ko na sila itsang mano. Igagaw man na ko sila ni itsang, nag-ihaw man sila sa baboy. Nagkuha po sila ni Mother Marites. Eto, tanghalian na tayo sa masarap na ulam. Si Mimi. So, kani, kay 5 man ni kagutad. Pila man ta ka buokor? 5 ta. So, isa-isa mi kagutad. Atong bahinon daan kay para na sa uyab ni Lilin. Sobra ang iyang plato. Ikaw man si mami mo doon. Diara imo hami. Kana ha. Hinay-hinay sa bukog ha. Hinay-hinay sa bukog. Anya kang Iglot. Diara ka imo basyo man ah. Wala. Oy, si Koreana. Kang Mother Marites, kaning ikog. Ikog ang kang Mother Marites. So, nabahin ang magpre si Koreana. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this day give which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Nanggimaw ng buko ko. Hala kabalo si Mimi ag panguras otro mi be. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Walhon.
Kaun-kaan. Aham na akong kutsara. Where is my spoon? Ang bawian silang lang bla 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 bla. Na perfect kami? 100 ka? Ha? Hagoy, ginuo ko. Wa na 100 si Mimi. Sigbang isa si Mimi. Ha? Sigbang isa si Mimi. Di sige ang. Tabang kay imong kuan madyo nilutuan. Parat ng gitana. Ha? Parat na. Tabang kaayo. Na. Mura ra magwa nimo asini. Parat ng gani. Oh. Ha? Parat. Kana tagi si Mimi sa kanon. Kana hutda ang bahaw. Kay ginuo ko mahal kay ang bugas imong giukaran na sa ininit. Wala pa. Kay mahal kayo ang bugas. Ang bugas mahal kaayo. Ang tao dili mahal. Higop mo sa sabaw o kuan. Higop sa sabaw og Ayun. kaon sa utan mi, kaon sa utan. Maniud to, maniud to, maniud to tanan. Ming,